RMN Listen Win Anodan Basket Edition Madam, unsay pangalan? Maylin Albino. Kasamang Maylin, so tao na to kung unsa gi ka diehard sa DXDC. Unsang dramaha nga tuang mabati. Title sa drama atong mabati alauna hangtod alas 2:30 sa hapon. Handumanan. Handumanan sa usa ka awit. Ayan, correct ba? Correct. Mga kasama, di ka basta-basta naminaw gini ay si kasamang Maylin og tungod ana. Dawata nga tuwang dala nga pampaniudto kasama. Salamat. Oo. Salamat sa inyong mga panudan sa karne. Unsa karne, unsa pa? Carrots, og oil, og Del Monte. Ayan, di basta-basta napay Napay patatas. ahos, napay patatas, napay bombay. So sa imong plano aning putahe? Fritada. Apritada. Dagan kayong salamat sa inyong gihatag na panudan no, na isa ka basket. Ayan, salamat kayo mga kasama. Pakoskilang kanunay ang inyong mga radyo kay para mga madunggan. Inighapit na mo sa inyong mga barangay, mga kasama. Thank So you. kawan na to ang atuang mga interns alang sa tuang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Radyoman Joel Bray. Tatak, RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition